Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishops of the Philippines, CBCP, choose this year as the Year of the Parish Communities as part of the program in preparation for the celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Mga igsoon ko diya kang Kristo, maayong buntag ka naton tanan. Mupadayon kita sa atong pagsaysay sa papel ni Birheng Maria sa kinabuhi ni Jesus, agig pag-andam sa ikagatos ka anibersaryo sa iyang pagpakita didto sa aparisyon sa Fatima. Ang pagkainahan ni Maria mao ang epekto sa iyang pagtuo ug dili mao ang hinungdan niini. Human sa iyang pag-ingon nga ang imong pagbuot maoy matuman. Nagpadayon siya paglakaw agig pagbansay sa iyang pagtuo. Isip evangelizer siya sa kanunay naghatag kang Hesus ngadto sa katawhan. Tungod kay siya ang unang midawat sa grasya sa Dios diya sa iyang pagtuo, pagsalig ug pagsugot. Siya usab ang unang mipaambit niini ngadto sa katawhan. Sa makausap mga igsuon diri lang kita kuto. Mayong buntag ug daghang salamat. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago, and family, APM Ed and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrille, Tielino Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Protasio Takandong, Soydan, JDB Diversified Incorporated, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Melvin E. Aviles, Porvita N. Lorenzo and family, Attorney and Mrs. Ellie Bretania and family, Quilance Food House, PSST Bote Junk Shop, Mr. and Mrs. Clemencia D. Catalunya and family, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas V. Datoy and family, Army Codal and family, Dr. and Mrs. Carol John S. Betania and family, Adolfo and Malu Ato, Ben Veliano, Dream Vet Philippines Incorporated, All the Way Herbal Products, and William and family. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, Barangay 76-A constituents, headed by the Purong Barangay, Rolando T. Trajera. Thanksgiving intentions of Dr. Carlos Tan and family, Dr. Cyrus Estera, Erlinda Torrejos of Natis Lechon House, Kagawad Ruthie Hementiza, and Aristea Saniel Alcoriza. Wedding anniversary of Jimmy and Annie Libres on October 16. Birthday intentions of Cecilia Lizada. Recovery and healing of Jermaine Chu,
Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista, Telma Lavares, and Henry Evangelista. For the eternal repose of Milagros, Luciana, Elpidio, Adelaida, Rosonsona, Claudio, and all benefactors of the Paulines RTV programs. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit, ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magday sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong buntag. Ang sambingay karong Domingo naglarawan sa Dios nga nagorganisa sa kalibutan, diin adunay hulagway sa kasaulugan. Apan ang tao misalikway niini. Mauman gani nga kun masinati ang pagkadautan sa mga buhat sa tao, atong lig-unon ang pagtuo nga buot sa Dios nga makighiusa kita kaniya diha sa bangkete. Diin ang matag-usa busog sa kalanon, kontento ug malipayon nga siya buhi. Tinuod kaayo nga kun ang Dios gimahal o gisimba, ang kalinaw o kalipay maanaa. Apan kun wala siya, masinati nato ang kaguol o kasubo. Ang damgo sa Dios dako ra kaayo nga daw imposibleng makabot o makagamot sa atong katilingban. Apan mahimo natong buhion ang iyang damgo sa pag-inambitay, kay walay labing kabos nga walay ikapaambit, ug walay bahandianon kaayo nga dili makadawat. Busa, diha sa bangkete sa pag-inambitay, bisan sa yanong mga pagkaon, ang kasing-kasing mapuno gayod sa kalipay. Ang mumisa karong buntaga, mao si Father Ronald Bong Lunas, Parish Priest, St. Joseph the Worker Parish, Davao del Sur. Ang manganta, mao ang Benedictus Choral, Benedictine Monastery, Cogon, Davao del Sur. Palihog manindog ang tanan sa atong pagsugod sa Santos nga Misa. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyong tanan. Padayon tang mohalad og mga pag-ampo, alang sa atong mga igsuon nga managmaluyahon, sila nga masakiton, nga naa sa tagsatag sa kapanimalay, ug sa mga balay tambalanan. Ilakip usab nato sa atong mga pag-ampo sila nga nag-atiman ining atong mga igsuon. Mabato na unta nila ang kadasig diya sa pagpadayag sa gugma sa Dios ngadto sa mga nanginahanglan niini. Aron mamahimo kitang andam ug tako sa paghalad nining sakripisyo, hinumduman nato ang atong mga kasalanan ug mangayo kita og pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon
kay nakalapas kog dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa wala pabuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsuon aron niya kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. Sa iyang mga tao, dini sa yuta, Ginoong Diyos, langit ng hari, Diyos sa mahal, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya, Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala, sa kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tulo sa Amahan dawata, ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labi, alam duno Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, liha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. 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 Magampo kita. O Amahan kayo nga way kinutuban, among sinugdan og mag-aagak, ayaw pagpahilayo ka namo, og patalinghugi ang among mga pagampo, sa tanan nga nagaday kanimo. Pasaylo ang among mga sala, og iuli kami nga nasa kinabuhi, og ampingi kami diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas.
Niining bukira, himuon sa Ginoo nga labing gamhanan, alang sa tanang katawhan, ang usa ka kumbira sa mga lamiang pagkaon ug labing maayong bino. Ug langkato niya ang panganod sa kagul-anan nga nagpandong sa kanasuran. Wagtangon sa Ginoong Dios ang kamatayon, ug pahiran ang mga luha, ug papason niya ang kaulaw sa iyang katawhan. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Ikaingon ni adtong adlawa, siya ang atong Dios nga atong gilauman nga maoy muluwas kanato. Siya ang atong gipaabot. Maglipay kita sa iyang pagluwas kanato. Kay dinhi niining bukira, magpabilin ang gahom sa Ginoo. Apan, tunob-tunuban ang Moab, ingon sa uhot, nga tunob-tunuban diha sa tai. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalan. Ay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga agianan, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan, samtang nagtanaw ang akong mga kaaway. Kidihugan mo ako ug ulo ug lana, nagaawas gayud ang akong kupa. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon ug kahamugaway. Nakakaton na ako niining paagiha sa pagkinabuhi, bisan diin ug bisan kanusa. Busog ako kung gigutom, hamugaway kung nagkalisod-lisod. May kaligon ako sa pagsagubang sa tanan, tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Apan, dalaygon kamo, tungod sa inyong pagtabang kanako
sa akong mga kalisdanan. Ug ang akong Dios uban sa nanghingapin niyang bahandi diha kang Kristo Jesus, magsangkap sa tanan ninyong mga kinahanglan. Daygon ta ang atong Dios ug Amahan, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, maghayag unta sa mga mata sa atong mga kasing-kasing. Ug makakita unta kita unsa kadako ang kalauman, nga alang niini gitawag kita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaag kaninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang papakigsulti sa mga tao. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuon na sila sa kumbira. Apan mibalibad ang mga dinapit. Busa nagsugo siya laing mga sulugoon o giing na niya, sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati ug nahikay na ang tanan. Pangari na kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang tindahan, samtang ang uban midakop sa mga sulugoon o gibunalan o gipatay nila. Tungod ni ini nasuko pag-ayo ang hari o gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay katong mga mamumuo o gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon o giingnan, andam na ang akong kumbira sa kasal. Apan dili angay niini ang mga tao nga akong gidapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita ang tanan nga inyong makaplagan. Ug ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan ug gidala nila ang tanan nga ilang nakaplagan, maayo ug dautan. Ug napuno sa mga tao ang dapit nga gikumbirahan. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit. Ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti sa kasal. Gipangutana siya sa hari, "Higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man makasulob sa bisti sa kasal?" Apan wala mo tingog ang tawo. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, "Gapusan ninyo ang iyang mga kamot ug tiil, ug ilabog siya ngadto sa kangitngitan sa gawas. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang mga ngipon." Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, kay daghan ang gidapit, apan tiyutay ra ang gipili. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Daygon ikaw, Kristo. Sulay daw hinumdum kanus amo nakadungog aning mga pulunga. Sa unsa nga kasaulugan kini inyong nadunggan. Bag-o na kamong binuhat. Nagsulob na kamo kang Kristo. Nining maputing panapton tanawa ang tataw nga timaan sa inyong Kristohanong kadungganan. Uban sa panabang sa inyong mga banay o kahigalaan, pinaagi sila mga maayong pulong o panag-ingnan, dada ka ng dunguga nga walay buling, ngadto sa kinabuhing dayon sa langit. Amen. Bunyag. Bunyag. Kasabot ko sa uban ng mga batanon pa, di mahinumdum kay gagmay pamampod siguro silang gibunyagan. Ang uban po nga mga idaran, di mahinumdum kay dugay-dugay na po sila nakapabunyag o kaha dugay-dugay na nga nakapangugos. Pero ang uban siguro po di mahinumdum kay atong higayuna, banhak ayong bata, kay nadisturbo sa pagkatulog, kay gisuluban og sinina, wala nakapaminaw sa pare, o kaha naguna-huna na sa maayong anggulo kung magpa-picture, kay nagpa-picture man nga nagsulob og sinina sa bata. Bisan unsang may rason, karon gipahinumduman ta niining mga pulunga. Tungod kay kini mga pulunga makatabang kanato sa pagsabot o sa pagpamalandong sa mga pagbasa. Kinsa man sa atoa ang dili gustong mahilangit. Kinsa man sa atoa ang wala mangandoy og langit. Pero idugang panato ang ubang mga elemento o kinaiya sa kumbira sa panahon sa Biblia. Sa mapananglitan sa ang hari lamang, ang dunay katakos nga magpasiugda sa unang panahon og dagkong kumbira. Og imbitahon niya diha sa kumbira nga iyang gipasiugdahan ang iyang mga kaalyansa katong iyang mga kauban. Og ang kumbira sagad himuon isip pagsaulog sa kadaugan sa mapananglitan sa gyera kun ang usa ka nasod mosulong ug mosakop sa laing nasod. Ang langit daw kumbira. Kay kini kasinatian man sa kabuhong. Kay kini kasinatian man sa kahingpitan. Ang atong salmo naglarawan sa Ginoo nga maoy magbalantay og diha kaniya wa nay magmakulang pa. Kabuhong og kahingpitan, siya manggayod ang hari sa tanan. Og ayaw kalimti nga ang Dios ray makahimo ani sama sa una nga ang hari ra ang makapasiugda og kumbira. O kinsa ang anaa ni ining maong kumbira? Ang mga kaalyansya sa Dios. Siya nga nahimong kabahin sa ilang kasabutan ug misunod nining maong kasabutan. Kay kining maong langit nga gilarawan sa usa ka kumbira, kasinatian man sa kadaugan. Kadaugan sa kinabuhi, batok sa kamatayon. Sa nagkadayang dagway sa kamatayon. Sa nagkadayang sitwasyon nga nagdala o kamatayon. Naoni ang paglarawan sa langit. Pero kining maong paglarawan sa langit sumala sa ikahatag sa Ginoo kanato. Daygon kining maong Ginoo. Pero usala na kabahin sa langit. Kay kung ang langit hanyag pagdapit kinahanglan nga dawaton. Kinahanglan nga tubagon aron makumpleto ang proseso, makumpleto ang kasinatian. Busa sa laing bahin, ang langit usab nagpasabot pagkaandam sa tao alang nining maong kahiusahan sa Dios. O kini ang atong nakita diha sa Ebanghelyo, bisan tuod medyo negatibo ang pagkalarawan ni ini. Kung atong balikan ang Ebanghelyo, dunay usa ka hari
na nagpasayugda og kumbira, kasal sa iyang anak. Ug daghan ang giimbitar. Dunay grupo, unang grupo nga may balibad. Laing grupo, ikaduhang grupo, wala gihapon mo adto. Hangtod miabot sa punto nga ang hari miingon ngadto sa mga sulugoon, adto ra gud mo sa kadalanan, imbitaha bisan kinsa. Ang tuod man, nangabot ang mga istambay sa kadalanan, kana pa nga kumbira. Pero pag-abot na sa kumbira, dunay nahitabo nga angay natong tutukag pamalandungan. Misulod ang hari ngadto sa hawanan, ug dunay siya nakit-an, ug iyang gitawag, ug ipangutana, nganong wala ka makasinina para sa kasal? Ambot lang kamo, pero ako nakapangutana, naunsa? Nangimbita bisan kinsa? Unya pag-abot didto na sa kumbira, sitahon ang usa kay wa makasinina og pangkasal. Nawara ba kapangandam ning mga tawhana? Dili ba na inhustisya, ilabay ra ba gawa sa hawayan? Pagawason ra ba gikan sa kumbira? Pero dili na mo ay punto sa sambingay. Ang punto sa sambingay, nauna man o naulahi sa pag-imbitar sa Ginoo nining maong kasinatian, kinahanglan nga mangandam. Ug saon sang paagi makaandam, nindot kayo ang larawan, magbiste sa sinina, sa tukma nga sapot. Dili sapot, kundili sapot. Tukma nga sapot, insakto nga sapot. Pero unsa maning maong sapot, unsa maning maong sinina, nagsulob na kamo kang Kristo. Bag-o na kamong binuhat. Niya ng puting panapton, panahon sa bunyag, gipakita kanato kanang maong dignidad o katungdanan o dungog nga gihatag kanato sa Ginoo. Gani uban sa panabang sa tanan, sa ilang mga panag-ingnan o pagtulunan, dad-o nato kanang dunguga nga walay buling ngadto sa kinabuhing dayon sa langit. Mao na ang kipasabot sa sapot, si Kristo mismo. Ang iyang huna-huna, ang iyang pagbati, ang iyang pamaagi, mamahimong atua, kay gisulob nato ang Ginoo. Mao ni ang ikaduha nga aspeto sa langit. Ang pagkaandam sa tao sa unang aspeto sa pagdawat sa hanyag sa Ginoo. Siguro mo ingon mo, ay, kalayo pa ng langit. Basig, maayo pang panglawa sa uban. Wa, pag maguna-huna anang butanga, layo pa ng langit, dili baya. Kaya ang langit, dili lamang ang umaabot o ang kahingpitan mo abot pa. Pero sa tinuod, nagsugod na anak. Diya sa atong ikaduhang pagbasa, si San Pablo naghinumdum sa kaayo nga gipakita kaniya sa mga tao. Nagmapasalamaton siya, nagdaig sa Dios na ini. Tipik man na sa langit. Kining maong mga nindot nga kasinatian. Apan labaw sa tanan, sa pamalandong ni Papa Francisco, miingon siya, ang misa mo'y langit dinhi sa kalibutan. May ataro nagmisa diri sa studio, pero daghang pang mga misa sa mga parokya, sa mga kapilya, bisan asa. Aron patilawan kanang maong tipik sa langit. Dili sa umaabot ako, dili karuna. O kay tipik man kini sa langit dinhi sa kalibutan, angay pong pangandaman. Siguro makapangutan na ta, unsa may pagpangandam nga akong gihimo? Sugod ta sa external nga pagpangandam. Ibalota nga sa matag okasyon, dunay tukma nga sinina para sa mga party o bangkiti pananglitan o kaha sa pag-ehersisyo o pagdula-dula. Pero ano kung mo adto ta sa simbahan, di na to gamiton ang tukba nga sapot.
Ang uban, murag mo adto og party. Pero ang uban, murag mo adto og plaza. Ang uban mo adto sa misa, murag mo adto sa mga malls, mamalit o mag-unsa pa. Gimingaw nako ni atong giingon nga Sunday's best. Unsa ka no kung pareho sa sitwasyon sa ebanghelyo ang himuon diya sa simbahan, niya mo suroy-suroy ang pari o pagawso ng uban, pila ka ang makagawas og magkagot ang ngipon sa kasuko. Ingon si Papa Francisco, sa misa, musulod ka sa panahon sa Dios. Dili panahon nga kalibutanon, kundi dili panahon nga Dios nun. Pero, matud ni Papa Francisco, kay suod kay isa sa mga kasinatian sa mga tao, iya daw na obserbahan, ang uban nag-utas og tanaw sa rilo, kanung sa man mahuman ning misaha. Dili ba sa misa ning sulod unta ka sa panahon sa Dios? Unya imong orasan kanus ang mahumat. Pero gawa sa external nga pagpangandam, ang internal nga pagpangandam, ang disposisyon, ang kaugalingon, alang ni anang bangkiti sa Ginoo. Aron ang ato ang huna-huna, pagbati, nakasintro ni anang maong kasaulugan, kay bangkiti kana sa Dios. Tipik sa kasinatian sa langit nga umaabot karon sa atong panahon. Pero mga igsuon, langit man nga umaabot o langit man nga naa na karon, ato gihapong pangandaman. Magsulob gihapon ta sa insakto nga bisti, sa insakto nga sapot. Ang kinaiya ni Kristo mismo. Busa, mupahinumdum gihapon kita sa atong kaugalingon, bag-o na kitang binuhat. Nagsulob na kita kang Kristo. Naaka nato ka ng Kristohanong kadungganan. Ug uban sa atong banay o mga kahigalaan, pinaagi sa mga maayong pulong o maayong panag-ingnan, dad-o nato kining dunguga nga walay buling, ngadto sa kinabuhing dayon sa langit. Amen. Palihog manindog ang atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahon sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya, namatay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi, sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santo, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mag-ampo kita sa Dios Amahan nga naghikay alang kanato nining kumbira sa kaluwasan. Sa matag pangamuyo kita muingon, himoa kaming angayan alang kanimo Ginoo. Himoa kami. Nga ang simbahan, pinaagi sa mga lideres ni ini, mamahimo unta nga usa ka tinuod nga banay, diin tanan gidapit sa pag-inambitay.
Magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming angayan alang kanimo Ginoo. Nga ang tanang pangulo sa kanasuran, muhimo unta og mga lakang sa pagsugpo, sa kasamok, ug mabangis nga pagpanglutos sa mga Kristiyanos, sa nagkalain-lain nga mga nasod. Magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming angayan alang kanimo Ginoo. Nga kanunay unta kitang magpatalinghog sa imbitasyon sa Ginoo, ilabi na ang imbitasyon sa iyang bugtong anak sa atong kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming angayan alang kanimo Ginoo. Alang sa mga masakiton, nga mopadayon sila sa paglaom sa kaayo sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Himoa kaming angayan alang kanimo Ginoo. Nga ang mga matuohong nangamatay, makatagamtam na sa dili maisip nga katarong ug kaluoy sa Dios didto sa langit. Ilabi na ang mga benefactors, sponsors o cooperators sa apostolado, sa mass media sa Paulines. Magampo kita sa Ginoo. Himoa kami angayan alang kanimo Ginoo. Mahigugmaong Amahan, himoa kaming tako sa imong gugma nga sa kanunay nagdapit kanamo sa pakigsalo sa talad ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining akog inyong sakripisyo, dawaton unta sa Amahan ang makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo ni Gas sa imong mga gamot, alas pagdayag pagmamanis nga mga alas sa atong pagsalamat sa pagtigugyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon santo sa kining mga gasa, o gitugot nga ang among mga espirituhanon nga sakripisyo, maghimo ka namo nga gasa nga tunhaya lang kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nangibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Agay ug matano. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas ka namo pinagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang papaghigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli nini kanamo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
imong himaya, husana sa kahitasan. Daigo ng nagaangi sa ngalan sa Ginoo, husana, husana sa kahitasan. Santos gayo di ka o ginuwang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas og dugo ni Hesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunhan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinunhan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan nihini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga salam mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahaning pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatagan na kanimo magagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Amen.
mag-ampo kita ngadto sa atong amahan, subay sa mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namong nga anak, sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matatag, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug mo kami ituyan sa panulan. Tinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among Ginoo ug manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundili ang pagsalig ng imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa panagdait. Sa Diyos na nagawahan ka sa mga sala sa kalibutan.
Kini si Jesucristo ang paan sa kinabuhing tunhay, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa bangkiti sa kordero. Lawas ni Cristo. Lawas ni Cristo. Facebook is a collection of prayers entitled Moments with God. It is a fitting item for gift giving, especially that Christmas is coming. This is also a fitting gift for birthdays. This is only 100 pesos and is available at the Daughters of St. Paul, Bolton Street, Davao City. Thank you and have a nice day. Magampo kita. O Ginoo, pinagi sa pagkalawat, gihimo mo kami nga bagong mga binuhat. O gihatagan mo kami sa kabaskog sa bagong kinabuhi. Panalipti kami pinagi sa imong gugma. O gandama kami alang sa kaluwasan nga dayon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Manglakaw kita uban ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.